kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoan, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na sa bagay tulumanon, lamdag sa kahitasan, ubos gihapon ni ining ubos nyo nga lagad, no? Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, no, bibo kaayaw kaganina ang tulumanon, sangka sa katarungan. O gatong nahibawan nga ang gihisgutan, susama ra gihapon sa gihisgutan sa miaging Domingo. Niya kining Domingo sa lamdag sa kahitasan, ato magyuning gigahin alang sa suliran yun sa tinuhuan, mao na nga ato pong hisgutan ang maong hisgutan kaganina mahitungod sa kalanon. Atong timan-an nga sa ako nang giingon kaninyo, ang yawi gyud ni ining mahitungod sa kalanon, kining bangi mahitungod sa ipadayon ba gyud tong gidili nga pagkaon sa daang kasabutan, diri sa bag-ong kasabutan. Well, kung dirita mangutanas Katoliko sa bag-ong kasabutan, wala na nagipadayon sa katarungan nga ang uban ato nang naisgutan sa miagi o karon atong ipadayon pa kay gihisgutan man gihapon kaganina sa tulumanon sangka sa katarungan. Okay, atong timanan, ang yawi nga masabtan nato ang baruganan Katoliko mao ang paghatag kaninyo og kahulugan sa duha ka kasabutan. Oh. Ang Biblia god dili man kay usara ka kasabutan. Oh. Sa Biblia duha na ka kasabutan, daan og bag-o. Oh. Kana lang pagkapamulungan nato nga daan og bag-o, kana nagpasabot nga dili gina parehas. Oh. Kadtong kaganina nga gipamasa sa atong higala nga Adventist nga gidili ng pagkaon sa baboy kay giisip nga mahugaw, Levitico, libro sa Levitico. So nagpasabot nga kadtong iyang gibasa naa sa daang kasabutan. Dili nato supakon nga sa daang kasabutan sa Dios ngadto sa katawhang Israel gidili gyud ang pagkaon sa baboy kay giisip na nilang mahugaw. Watay question ana kay iya man ang kasabutan sa daang katawhan sa daang tinuhuan. Pero naa naman tas bag-ong kasabutan. So kinahanglan ang atong pagtulunan ibase sa bag-ong kasabutan. Mao ni ang atong pangutana. Kung nakaapil pa ko ganina, ako utang pangutana mao ni. Sa bag-ong kasabutan, nanudlo ba si Kristo nga dili gihapon ipakaon ng baboy? Kay giisip gihapon nga mahugaw? Dili man na porke nga ang Diyos may gamando, wala gi kausaban sa bag-ong kasabutan. Pananglit kanang tuli o. Ila man ang balaod sa daang kasabutan, pero nganong wala man na gi-apil sa bag-ong kasabutan?
Kay si Kristo wa na manudloan ng tuli. Kay anything ceremonial laws can be changed. Natapos diya sa krus. Karon doon natay basahon nga sita sa Biblia, no? Katong gibasa man ni kaganina o ato pong ihatag kaninyo ang atong komentaryo, no? Kay mao man na, no? Katong sa Levitico atong balikon wala na to supaka nga kasabutan na sa Dios sa ilang panahon sa una sa daang kasabutan nga gidili gyud ang baboy. Gidili. Tinuod na watay supak. Gani kung naulipon pataan na o kung nailalong pataan ng kasabutan na, silutan gyud ta og kanang silot kani kamatayon gani, no? Kay wages of sin is death, no? Kanang sa Isaiah 66 nga ang nagakaog baboy ug unsa pa to kana pong gihalad sa Diyos anything nga gipangdili nila sa una kay giisip laging mahugaw, silutan jud ka kung nailalom ka anang sugua. Ang ato gong diskusyon karon mahitungod man sa Kristyanismo, but pasabot bag-ong kasabutan. So dapat ang atong mga pagtulunan ibase diri sa bag-ong kasabutan, dili na to ibase sa daang kasabutan. Although sa daang kasabutan naagihapoy gipadayon nato sama anang napulo kasugo sa sakto nga pagpasabot. Pero dili tanan kay kung moingon ka nga parihas ra ang daang kasabutan og bag-o ay nganong mangita pa magbag-o kung parihas ra sa daan, di ba? Ang sambol kana laging tuli. Kanang tuli na manas daang kasabutan. Unya nganong wala naman nas bag-o. Unya kanang halad-halad og hayop kung makasala kuno ka ang atong silbing ibayad ana ang mananap kuno nga atong ihalad, ihawon. Pero sa bag-ong kasabutan wala na kay ang kamatayon man ni Kristo mao gyud tinuod makapapas sa atong mga kasalanan. So doon ay kabaguhan sa bag-ong kasabutan. Mao na nga ang maayo natong ipangutana sa atong mga igsuon nga nagdili gihapon anang baboy, mao ni atong pangutana nga kinahanglan gyud atong tutukan. Sa bag-ong kasabutan kay naa naman tas bag-ong kasabutan nanudlo pa ba gihapon si Kristo nga dili gihapon ipakaon ng baboy kay giisip nga mahugaw. Mao man na. Ako kabasa, no? Gani kung mag-set po ta og diskusyon, kita po yung mga tubang ato ning hisgutan kining mao nga tema. Dayon ato sang basahon ning sa 1 Corinto 10, 1 Corinto 10 bersikulo 25 ngadto 27, no? Okay, klaro man dire sa pahayag ni San Pablo nga kanang giisip nga mahugaw nila niadto sama sa baboy, dili na naisipon natong mahugaw. Ngano man kay ingon niya dire, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Sa bersikulo 25 ni. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. So kay iya man sa Ginoo ang natanan diri sa kalibutan, so dili ta kabuot niya kung hinluan niya ang giisip nga mahugaw sa una sa iyang kasabutan sa daan. Kay klaro man na sa buhat 10 ug buhat 11 ba na, nga dunay giisip nga mahugaw sa daang kasabutan nga gilimpyuhan na. Plural gani, mga butang gihinluan na. Dayon ang Seventh-day Adventist ang ilang pasabot, ang gipasabot ko no ana, tao nga giisip nga mahugaw sa una nga dili na isipong mahugaw sama nang hintil. Sakto po na, pero part ra. Kuha na siya kanang muna gitawag na ito partial truth. Nga naman, kay wala man giingon dito sa buhat nga tao ra nga giisip nga mahugaw nga kanang hintil maore isipong limpyo na. Wa man, gani kung basahon nimo ang buhat 10, mga butang na hinluan na. Sumayong ka plural. So, apil lang giisip nilang mahugaw sa una nga sama ng baboy, isdang wala himbis, di man tamsupak lagi kay sa daang kasabutan gidili gyud na kay giisip gyud na nilang mahugaw. Pero sa buhat 10, katong gituntun nga panan-awon nga tuan dito tanang klasis mahugaw ga simbolo to sa mga pagtulunan sa una nga giisip nga mahugaw nga gihinluan abot pasabot kuan na dili na naisipong mahugaw. Nya moingon sila nga kung apil ang katong mga mananap nga giisip nga mahugaw ana, di giingon unta kuno didto nga si Pablo nag-ihaw kuno og baboy. Well, misnomer na nga klase sa argumento kay unang-una katong sa buhat 10:11 kuan man to, wala man to nagpakita gyud didto og aktual nga baboy o unsa pa nang mga mananap nga mahugaw. Kuan man to, panan-awon.
subot pasabot pananaon, igo ra gatudlo ang Ginoo dito, gapadayag og pagtulunan nga ang giisip nga mahugaw tanan kay klase-klase man tong mahugaw gipakita dito sa pananaon. Oh, klase-klase sa nga buot pasabot nga kadtong giisip nga mahugaw sa una isipon nga limpyo. Hato pa dili na ta pakasad-on kun makakaunda na. Kay wala man giingon dito nga tawo ra gipasabot, although sa unahan pung atong basahon na nasabtan ni Pedro nga ang hintil dawato na. Pero wala giingon dito ang tao ra nga giisip nga mahugaw mao ray nalimpyuhan, wala kay gani plural ang gigamit nga pagtudlo dito sa buhat Jes. Mao na. Dayon kanang ingon nila nga wa man lagi mag-ihaw baboy dito sa ihawon dito nga panan-ahon ra man to. Parehas ra man anang kanang maestra gali magtudlo diha sa eskwelahan nga visual aid ra ipakita nga mao ni angay kanon, mao ni saging, mao ni prutas, vegetables. Nya ang maestra igo ra gud nanudlo unsay maayong kanon. Nya ingnon po nato nga nagkauntong mga bata dito. May nagdala ang maestra og aktual gyud nga saging, aktual gyud nga mga vegetables ang ipakita sa maestra katuramang picture, visual aid. So natural nga ang maestra nanudlo nga mao ni angay kanon, wala gyud aktual makaon kay igo ra man nanudlo ang maestra unsay maayong kanon. Mga visual aid raman to, mga pictures raman tong nakita. Katupong sa buhat Jes, natural walay ihaw dito sa baboy kay pananahon man to. Igo raman gapadayag ang Dios og pagtulunan nga dili na isipong mahugaw ang mga butang giisip sa daang kasabutan nga mahugaw. Dili na universal law ng kalanon. Gani gibasa ganin na ang Hebrews 3:9 nga dili na makatabang sa bag-ong kasabutan ng sugua. Kanang mga tinahod nga tigpaminaw. Klaro diri sa 1 Corinto 10:25, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Then kibulo maon say komentaryo atong higala nga Adventist nga ganina. Ningon siya nga wa kunoy apil baboy ana. Naabagoy gisulti diri nga walay apil baboy ana. Wala pod giingon diri nga naay baboy. Pero sa tunada sa istorya, langkob na tanan kay wala may pag-agad sa konsensya. Dili biya ingon ani sa daang kasabutan. Kung wanha ka bisang asang dapit, mag-agad biya gyud ka sa imong konsensya, di ba? Katong mga Hudiyo sa una, kung maghisgot gali kaon ila yung tanahon unsa man na baboy na isdang wala himbis, mag-agad jud sa konsensya. Pag ingog baboy adili ta na kay mahugaw na ana man na ila asaw na. Pero tanawan ning pagtulon ni Pablo sa bag-ong kasabutan. Ako yung klarohon na pagtulon ni Pablo sa bag-ong kasabutan. 1 Corinto 10:25, makahimo kamo pagkaon sa bisang unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Nakaron kung pananglit mo ingon sila nga wa may baboy diha. Unsa man ang klasya sa argumento? Sa argumentation gitawag na og subjective argument. Dili na objective kay duha man ka klaseng argument. Subjective og objective. Unsa man ang subjective? Bana-bana lang. Nga dili gyud mo gyud kana abang makasiguro ta kay bana-bana raman paras anang kanang poste matumba. Ni katumba anang poste, wala pa nimo gisukod, nagbana-bana nagkaon sa gitas-on. Pag bana-bana nimo mayon ka, mao ni sukod anang postiha. Na dili ka kasigurado kay bana-bana raman. Mo ni gitawag og subjective. Pero imo jud nang sukdo ng poste, ang sukod nimo ana objective, mo na sigurado kay imo manggisukod. Nakaron pag ingon diri sa 1 Corinto 10:25, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Unya, moingon day ka goy labot baboy diha nga wa pud gisulti diha. Wa pud giingon noon diha nga naa. Pero sa tinor sa pag-istorya, wala na gyud, giwala na gyud tong pagtulunan sa daan nga iagad sa konsensya kay sa daan kasabutan iagad man gyud sa konsensya kung maghisgot og pagkaon. Kay pananglit pagkakita nimo diha nga uy mahugaw man na alang-alang mo kaon ka. Nga naa man sa merkado wala pud giingon diri nga ang merkado walay walay baligyang kanang unsa na baboy o katong isdang wala pud giingon diri. Diri nagpaklaro lang ni kung tan-awon jud nato ang gipasabot gyud ni Pablo diri gatudlo siya nga kadtong mga pagtulunan sa karaan
sa ilang mga katiguangan nga wala na gitudlo ni Kristo, undangan na nato. Mo na klarong pagtulunan diri ni Pablo, pero gipadayon gihapon na sa uban. Kay sa ato laging pagbasaan ng mga writings ni Ellen White no sa Seventh-day Adventist, atong nabantayan nga nganong makakabig po na nganong makakabig ang Seventh-day Adventist kay ang mga pagtulunan na man pus Biblia. Pero kombinasyon lang sa daang kasabutan og bag-o. Dili gid siya pure bag-ong kasabutan. Kay ila mang iapil-apil tong naas daang kasabutan nga wala na gitudlo ni Kristo. O wala na to gisupak nga kanang dili pagkaog baboy kay giisip nga mahugaw, apil na sa daang kasabutan sa Dios og sa tao. Gidili gyud na. Mo nang diya sa Isayas, kung makakaon ka na, silutan gyud ka. Kung ilalom kaan ng balaora, unya kita mga Kristiyano man daron, so kinahanglan ang atong balaod ibasi sa bagong kasabutan. Pangutanan si Kristo nanudlo bas bagong kasabutan. Nga gidili na, wala. Mga igsuon. No, dili klaro kay 1 Corinto 10:25. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne. Wala giingon diri gawas adtong giisip sa daang kasabutan nga mga mahuga. Wala giingon gi-exception. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. Okay, atong sublion po tong sa Hebrews 3:9 kay gisgutan man po ni ganina dayon giribat pod ang atong interpretation ani sa atong amigo pod sa side sa Seventh-day Adventist. No, ato pong gitahod ang ilang side, no, pero atong sublion kay ato pong komentaryuhan ang ilang komentaryo ang aning bersikulo ha. Giingon diri sa nagsulat sa Hebrehanon, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag, pinaagi sa grasya sa Dios og dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon, kay ang maong tulumanon wala makatabang niadtong nagtuman niini. Timan-an nato nga kining Hebrehanon bag-ong kasabutan. Na karon sa daang kasabutan dili man ni magsilbi. Ingnon man nga pagkaklarong sa iyo pa na nga sa diri sa kuan sa daang kasabutan nga naamang yoy giisip nga mahugaw sa ato pa dili kanon katong baboy isdang wala himbes. Dayon doon na po'y giisip nga limpyo mora putoy kanon. Unya diri sa bagong kasabutan wa may laing gisgutan nga tulumanon sa kalanon kadto mang giisip nga tulumanon sa una sa daan nga kining mga Kristiyano o Hudiyo kanunay maning magdebate agi lagyana nagali mo ingon nga kinahanglan palaging tuli. Oh, ipadayon lagi itong daang kasabutan. O ingon na. Pero silang mga apostol, ingon sila nga dili kay wala manudlos Kristo ana. Pero usara gyud nabantayan nako diri sa Biblia sa bagong kasabutan nga kadtong ilang unang council sa iglesia dito sa Jerusalem, usara gyud na apil nila sa Jewish custom. Sa daang kasabutan kana rang dili pagkaog dugo. Una nga ang iglesia ni Kristo og saksi ni Jehovah dai sila mukaon anang dinuguan. Agi anang Council of Jerusalem. Pero sa Katoliko nga baruganan, tinuod na sa Council of Jerusalem, gidili na nila. Ila pang giapil na. Pero ang uban wala na, para sa nang baboy, isdang wala himbis. Pero ang mga obispo na to, nakabantay nga, uy, kining sugua dili man ni universal law. So pwede na to ni i-abolish because dili ni universal law. Gani sa Levitico 10:18 na ay panahon nga, bisan pagali sa daang kasabutan, gakaon sila na. Basahan ninyo. Oh. Pero girespetuan na to ang Council of Jerusalem sa ilang panahon nga naman kinahanglan pud sila gahom. Sila may otoridad sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo. Sila may giingnan jud actual pag-ingon ni Kristo, ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Mao na nga ila man giapil tong Jewish custom nga dili pagakanon ang dugo mo nang valid to sa ilang panahon. Pero kay ang gahom nila ilang authority mapasa man sa mga obispo kay sila may mga sumusunod sa ato pa ang mga obispo pwede mo repeal anang balaura kay dili man na universal law. Ngano man kay sa bagong kasabutan wala na manudlo si Kristo ana.
Wala naman ulos Kristo sa bagong kasabutan. Ana, muna nga, kung doon nagali ang mga debate, kamong mga katolikong laminaw ron, akong mga amigo, dili ganato ni wad oning klasehas pangutana. Dili ta magpadala atong argumento sa daang kasabutan, watay kuan tinuod man na unang ang man to sa relihiyon sa Biblia. Unang ang naa na tas bagong kasabutan sa to pa dili ta mo rely atong daan kay dili naman ta hukman sa daang kasabutan, hukman naman ta sa bagong kasabutan. Duha man guni ka kasabutan. Atong basahon ang Buhat 13:39 kay lain po ning prueba nga kitang mga Kristohanon sa bag-ong kasabutan dili ta hukman sa balaod sa kinatibuk-an sa daan, no? Giingon diri sa Buhat 13:39. And by him all that believe are justified from all things, from which you could not be justified by the law of Moses. Pasabot sa daang kasabutan, dili kuno ta matarungon sa balaod ni Moses, therefore sa daang kasabutan. Nanong naamay lagi ni Dris Biblia. Nga naman nga, dili ta hukman kita sa bagong kasabutan, sa balaod ni Moses o sa daang kasabutan, kay bag-o na gud tang kasabutan, Jesus Christ na gud ta. Klaro anang Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2, ang Dios nakig-istorya pinagi sa mga propeta, sa kaulahi ang mga adlaw sa ato pa sa bagong kasabutan, nakig-istorya ang Dios pinaagi ni Kristo. So dirita ni Kristo ug unsa gipanudo ni Kristo dito ta mo focus. Dili ta atong mga pulong nga naaras daang kasabutan. Kay kana gani si Pablo tawgon pagali ng daang kasabutan katong gipangdili nila nga mga seremonyalo unsa pa tong mga sugo nila sa una. Tawgon pagina nila og tulumanon nga kabatok na to. Kabatok na to unsay prueba na ako basahon ning sa Kolosas. Timan na to nga nganong sa igpapahulay sa mga Hudiyo moadto si Pablo sa sinagoga, siging debate. Agi lagi anang daang kasabutan ug bag-ong kasabutan. Kay katong mga Hudiyo nga wala mo dawat sa Christianity, dili nila dawaton ang pagtulun-an ni Kristo. Masuko pagali sila. No, katong sa nahinumdum mo atong akong gibasa sa kuan Mateo 15, no? Ato sining basahon ning sa Mateo 15, no? Apikin na bang oras? Mateo 15 bersikulo 10 ngadto sa 12, no? Mateo 15 bersikulo 10 ngadto sa 12. Unya gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya og miingon siya kanila, pamati kamo og sabtan ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, pero sa daang kasabutan na ay makahugaw oy. Isang-sang sa baba. Ang giingon ni Kristo sa bagong kasabutan, dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundi ang mugula sa iyang baba. Katuning mga kinaiya mga maot. Sa 12 giingon diri, unya miduol kaniya ang mga tinun-an og miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisulti? Unsay dili maglagot nga sa pag-ingon ni Kristo nga dili makahugaw ang isang-sang sa baba, samarang nag-ingon siya nga pwede na kanon ng baboy nag-iisip ninyong mahugaw sa daang kasabutan. Munang naglagot ang mga Parisiyo kay ang ilang gusto dili wad untong unsay gidili sa una. Naglagot ang mga Hudiyo din hasta po ng kanang kahugaw pod nga specific pod ba nga kana galing dili ka kahunaw apil na pod na dili kay na importante kanang kahugaw nga sa gawas kay ang kalimpyo nga gipasabot sa Ginoo diri nga importante kanang gikan sa sulod imong kasing-kasing imong kinaiya dili nang gawas nun ra nga kalimpyo dili na di particular ang Ginoo na mo na nga sa Hebrews chapter 13 verse 9 giingon nga dili na makatabang ng pagtulon-ana sa bag-ong kasabutan, no? Sa Hebrews 13 bersikulo 9 nabasa na ba to nato? Ato sang sublion siguro ng Hebrews 13:9, no? Parang maklaro gyud ninyo mga igsoon. Ako naman siguro tong nabasa, no? O ako na tong nabasa Hebrews chapter 13 verse 9 nga dili na kuno na makatabang ng tulumanuna sa bag-ong kasabutan kay ang Ginoo particular nga kalimpyo sa sulod dili nang sa gawas nga kanang panglawas ra mga igsuon. Munang sa Kolosas gitawag ng mga pagtulun-an sa daang kasabutan nga wala na gitudlo ni Kristo, gitawag na ni Pablo og mga tulumanon nga kabatok na to. Nganong kabatok kay na nagutas bag-ong kasabutan, dili gud pareha sa kinatibukan, no?
ang bag-o ug ang daan kasabutan mga igsoon, no? Hebrews Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto na sa 17. Ayon ninyo kalimti kay nganong kining Kolosas sige na ko ni kutloon kay sa mga early fathers mo gini paborito nilang kutloon kung makigdebate silang mga Hudiyo, no? Nga dili kuno walaon tong daang kasabutan. Kini klaro man guning pagtulon Andre ni Pablo nga dili na gyud ta kita mga Kristiyanos dili ta hukman sa daang kasabutan nga mga pagtulunan, no? Ang ato lang giapil sa daang kasabutan kadtong napulo kasugo divine law. Pero katong uban wala na, no? Nya may katungod ang mga kadagkuan sa atong simbahan kay gitagaan maggahom sa pagdili og pagtugot. Ani no, basahon ko sa Colossus 2:14 sa King James, no, English. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, no, supak na to. Batok na to. Na mga ordinanses o mga kasabutan kuno nga batok na tuon sa maning mga kasabutan na siyempre kadtong mga argumentos mga Hudiyo nga kanunay giengkwentro nila ni Pablo. Kay gusto sa mga Pariseo magtutulo sa balaod nga dili wad-on tong daang kasabutan. Unsa man na to pag-reconcile ana ron kung ipadayon tong daang kasabutan? Unsa man day kapuslanan aning bag-o nga parihas ra man day daan. O bag-o og daan. Pag kana lang termino lahi na di na parihas. No? Sa una tuli ang entrance. Karon bunyag na. Ang hilang bayad sa sala sa una mo, ihaw sila hayop. Pag-abot sa bagong testamento, ang kuana, ang kamatayon na ni Kristo, mo nang dili na itong maghalad-halad inihaw. Then kana pong baboy, pag dili sa baboy kay giisip nga mahugaw, landong na. Shadow, ani Audrey, kung basahon ako sa 15 o 16. Okay, having spoiled principalities, powers, he made you of them openly, triumphing over them in it. Let no man therefore judge you on meat or drink or in respect of the holiday and new moon or the Sabbath days, which are the shadow of things to come. Landong ra kuno ng kanang naa sa daang kasabutan. Sa tupa na ay fulfillment, anaon sa may fulfillment anang giisip nga mahugaw sama anang babo isdang wala himbis. Naa sa katong Marcos City. Kanang mga kinaiya sa tao sa sulod mao nay katumanan anang baboy isdang wala himbis unsa man kanang katong sa Marcos City ba wa na koy panahon basahan ninyo Marcos City kay naa sa Marcos City 18:23 ang katumanan anang baboy isdang wala himbis mga kinaiya sa tao ang gipasabot ana sa bagong kasabutan kanang dili ka antigo maluoy kanang may nana dili ka antigo mutabang hakog klase-klase kanang mabutang-butangon kanang pagkakawatan nimo mo na ibut pasabot mo na fulfillment anang sugua sa bagong kasabutan kon ang bitin nga tumbaga ang katumanan kamatayon ni Kristo sa krus mao po na kanang mga baboy isdang walay himbis nga mahugaw ang katumanan ana sa bagong kasabutan kanang mga kinaiya sa tao nga maot wa naman ko igong panahon maybe ato ning ipadayon sunod Domingo pohon no sa alas 12:30 nga edisyon na to. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, no, sa atong obispo sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Cairmari, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, Danilo Luod o Espiritu Ilumba, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoan, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo
alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Oras magkasama, tatak alas 3 sa hapon. Tatak RMN. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just, as one nation, started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace.